paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay! Badong! Ayan, maun! Adak dito yung kusina. Sardinas lang, ti mapanmugatangay. May sa oras ka, di tatersina ni Marijuanang. Kasano mga may nagmayat ti istoryan, may nagraragsak kami nga agi-istorya. Amaw, no asina, ti pag-i-istoryan. San pay? Ipaga mo na. Mabisina kong gay. Ilutong pa'y dahil sardinas. Ni Kapitan ti pag-i-istoryan, may. Pa, kapay kung mapag-i-istoryahan nyo dahil tataw. Kuno iso ka no ti kasisikatan na Kapitan. Kapay ko ma. Istorya tupo-tupo maninday na. Na, apay nga gungot ka. Saan ka kadian naragsak asikat ti Kapitan tayaw? Agluto ka kay Dain. Saan ka nga gistorya? Maipapan iti day tataw. Sikat at talaga ni Uncle ko ngayon tayong kagawat ko na. Talagamot nga, men. Nagdinamagan tinagan na dito entero a Pilipinas. Nagpipintas mo't nga min dagiti proyekto na diti barangay tayo. Talaga, mate. Ne, tatapa daw. Si kamot gayam dayta nakatugaw di talikuda. Italang anadlaw mo ya. Itayak pa yan nakatugaw dito ya. Anya kay timakuna mitis istoryaan mi may papankin ni Uncle Inteng. Ay, nyakay ko matimakuna. Amin nakabaranggayan tayo. Maragsakan da. Tasikat ni Uncle ko a Kapitan. Ado nga ro ti agbilib iti kinalaing ni Kapitan amang idaulo. Ay, awan lang. Tibibili ba kiti dayta, Kapitan? Naa, kumparim, kastapay ti ibagam. Amin atat taaw. Agbilib kini Uncle kaw. Sika lang ti saan. Mas dawak man kanikaba daw. Agyaman kami kada kayo kukumaray. Taag na nayon latas isuportayo kan ni Inteng kas Kapitan tayo. Apay kit den asaan mi asuportaran mare kat naglaeng a Kapitan. Sa anak abilib idikon kuana ngem ita bilib akaw. Wen nga rod marituyang. May sakamat idikat amang kontra kan ni Kapitan. Ay inlista na gayam tinagan mikin ni Badungkaw kadag iti maikan iti ayuda. Ay wen gayam anya. Da kayon to pa iti kanayon a first iti listaan. Wen, imbis ko maada kayo ti kaudyan. Da kayo mati kaunaan. Iso amay saak mo't kadag iti mang susuportalat takin ni Kapitan. Uray anya pa iti mapaspasama. Ngam, apay akasla sa balimot ni Kaba daw. Nay, apay anak ko nam asabale, marikwanag. Nangag ko ako na asaan abilib ka ni Kapitan. Kung kuna na laeng mo day na, amaray. Angam kinapudno na, permay ti panagbilib na kin ni Kapitan. Matlagayam. Ay, basta siya, agnanayon lata ti suportak ka ni Kapitan. Saanan nga agbaliw day ta? Saan ka man amapan makis istorya di tatersina ni Marijuanang no day jay tumula nga inteng ti pagtutungtungan niya. Ha? Ay naba daw. Isumanon ti pinagtutungtungan ming agkukumaray. Amaw no apay. Ay saan ang interesado ang mga maw? Na, apay nga'y? Una, tawan bibilibak iti dayta, Kapitan. Apay nga awan. Kat amin kamay. Bilib kami kunkwana. Kalaang tisaan. Dadaulik to, tinagan na. Anya, ay naba daw. Awan lakdi ka pampanunutan. Waraw, ayun na niyang kalmaw. Ito di tabalay ta. Apay aya. Ayaban man. Kit no dabas-basain na. Ordinan sa ti barangay. Basta yung kayaban. Ibagam, asyak ti mga ayab king kwa na. Nungay di na kaya ti umay. Ibagam, nga ginom kamay. Takitag man, no saan nga umay adagaw. Ang kalinteng. Ay, saan mo adisturbuan ni Uncle mo? Tanay, madama nga agbasbasa. Uwan nga raw. Saan na akayat ang madisturbo no kasta nga agbasbasa? Ibaga kumakan kwa na nga ginumda ka no kinitata ba daw? Ay, apay ko araw. Ay, anya kay bagam. Ay, ituloy mo kit dito agbasa, Inteng. Ha? Ingkan, kwarog. Ingka agpasada. Busy ni Uncle mo. Ay, umayak ko araw.
Kunak man, wag basbasa ka. Ay, nauma akon. Ha? Ay, nakman kasaritan ni pare Badam. Mailiwakin ko anak eh. Nangag mula nga ginom kayo, timakdar ka mo tinadagos. Kat, kasanunday tabas basa Ay, ituloy ko ito madamdama. Ay, nalalaingak nga agbasa no makasyatak. Kunak man no saan mo na kaya't nga ginumta pare? Ay, nagkunamat adyak kaya ti aginom pare. Ay, kaya to, basta sikat ti agawis. Ay, wala. Inuag kumpare ka. Ay, amok na saya at kakumpare ka. Hindi pa'y pare. Sana ka nagbalbalew. Ay, nga ti ara. Ay, at dito bulsa ka pare. Ay, sus! Ay, nalaing ka. Nariga tayo. Nung makita ni Tuyang ka, pare. Apay pare, pudnaw. Asi kakanuti kasisikatan na kapitan. Ay, nagkunakan ka. Siyak ti kasisikatan. Isumat, ti bagbagada. Oo siguro Nay, naibos magaya mo dahi ta karga ti basong nga anak pare. Dapay! Ay, kapit lang pare Taan na yun na ka. Ay, sige. Gusto na. Naparte ka kun. Saan ka pa yan napartig pare? Mala, inumom dahi tayo. Kasla, nalasing ako. Agtay-tayak ti panagkita. Saan ka pa yan napartig? Danag mo na ya. Kahit nung mabartig ka, siyak, ti makamuking ka pare. Sa bagay. Dinakbay ba yan? Kumpare ba na? Nabartag ka manon ba daw? Anya, manon nga. Itak lang ang naginom No daman na bartay, awan sa balay, no saan ni kumpare niya tayo. Binartik mo ni Kapitan? Kunak matunjing ka, apirjag, tinagan na. Ay nabadong, nukaano pa'y mo't asim mikat. Tanasaya at dagiti aramid na. Pirjam kiday. Pinanawak ang may maysa ni parenting ijay nga gininom. No mais buwan na ti sapin na, katawaan taon dagiti tataw. Nagloko kan. Dayta, ti sikat a kapitan. Artag, kunanton dagiti tataw. Bumiliptan topay nga ta. Birbiro kak ni Uncle Kao, kagawad. Nay, napanan na ngayon. Inawis ni Tata Badong nga ginumda. Aging gait na, saan pa'y mo ta nagawad? Kano nakitak mo't alimabas ni Kabadong dito tirsinak. Itay pa yan nagawid Inyaw awan nan samutan ni Uncle Kao. Nay, ay sos kwarog. Umasibig dito tirsinak dagiti maton nga istambay. Jesus. Umaydan samutan at kiking. Ay, wan, nagawid na ka, nakabutbutang tilangada. Ay, kwa, sir. Mangrikip akon, narigatan. Magtad ka man iti kwartam. Ha? Ada piso dito yung bulsak. Piso? Anwag dito piso? Anayam alim magasot, muti mo kaya ti mablak kaya. Ay, kagawat ko nang pautangan nak mampaitili magasot mo dita. Bayadak tao. Sakti pagutang ka parang. Angkal. Abay, anta kwartam, sika alakay. Hoy. Naglasto kayo nga pasak-pasak dito barangay ko Maba na. Ay, sos, laban nga taday tuyay. Sapay na bartang ni Angkal. Kurt, nagreklamo ka Nagado kami. 5 kami. Abay, lumaban ka. Hindi, kar-karito niya. Naglain ni Uncle Kao. Nagpigsa pitanog na. Sige, Uncle. Danog kami danan. Adapin mixan ni Uncle lumaban di tinabartag. Kasla pelikula. Nagmayat apuyain ti panang danog na kadakwada. Kal, anya pa ingay ti si marunuan na pasamak maray. Inistoryak mat aminin adya kompleto ang napasamak marituyang. Ay. Kunak no adda pa'y tuloy na jay kunam adinanog-danog ni Kapitan dagiti maton amaskula daw. Kauwan. Awanan tuloy na? Inaperkat na jay maysa. Idikwan, lukat mo jay maysa. Kal, jay ngay maikatlo maray. Inan ano ni Kapitan? Ayunan niya.
Anya nga minan tinaramid ni Kapitan Kenkwana. Nalipata maun kat sika tinakakita ako nam. Jakon nasiputan ta nagpartakmat ngamin ni Kapitan Alimaban. Nakitaklangan at imaraydan ng imbadayaw. Kano ko na ni Badong ko ang nabartag kano ni Kapitan. Kawan, ngam idinalpas na adinanog-danog dagiti kalaban. Naplatin adagos, iso nga inyawitin ani ko araw. Ay, hinak man istoryaan kin ni Badong kauday ka napasama. Anya, ay saysayatan man tag-istorya to yan. Kasano ko mga ibaga madinanog-danog ni parentay, dagitin maton na lalaki. Kat pirmi na barbartay. Na, kano'y sumutin istorya ni Marikwanang, di mo kidi aklunan. Alimain ni Kapitan Alimaban, idinabartal. Kaya no dandanin to, pay sana makatakdar, edi pinanawak. Talaga binartag ka, iti kastaunay. Saan ka nagbaligay anang perdi tinagan ni Kapitan, Badong? Taad-ad-daki di atimurod. Ay, kasano ngayon? Ay, katadada na si Mikat Pagtutungtungan daan na turod alumaban ka dagiti kriminal, uray na bartal. Siya ka mismo tinakakita iti kinasiglat ni Uncle ko Alumaban, tataba daw. Naglay nga talaga ni Uncle ko Alumaban. Unayin. Amaw ka nalay ng Uncle Mau. Iti dinanod na jay may sama taon. Amaw ka din napasama, kwaraw. Inistoryan kanyak, ninanamatuyan. Ay, sabali mo di istorya ka. Ay, sumo lang ay saw. Ipasikat mo pa ilang mo ni Uncle Mau. Naglaing gaya malumaban. Kasla jay drinking master. Malaing kagigaya banay. Tay bagam ngagpulutan kami iti kukod ti baka. Makaparayo madahita. Ang mga nusumruman ng tirayo man na. Hingga kaya banay. Una, nuisuti ko na. Saan kan arumwar inteng? Na, Asikaswam kit di dayta pa naglampasom. ay, kwa. Busy ka matgaya manggay. Ay, ibagam ka ni tatap abadong tarumwara kon. Ay, naangaran jay kukodin, wang. Baka na jay. Naangaran Ay, inayadak tarumwar dito'y balay. Tapno sana madlaw ni Antime. Ay, sus, kukod ko naman. Ay, kukod at talaga di pasangong kanyak pare. Puno ako kukod dahi ta pare. Sana plastic. Ay, uwan nga rin. Ay, mabalin arogya kong tagpulutan. Ay, kitune. Para mo ta talaga king ka dahi ta pare. Ay, mayat Ay, labnak ka talaga niya pare. Nung maibos na dahi ta kukod. Siguradaw nga agsakit ti tumeng na. Kinsa ka na. Marigatan to na magna iti manungal daw. Gungguna. Anya ti marig ng pare. Mayat. Kasi kanto mo nga main. Mabain ka nga agpulutan iti kukod. Di inibus ko. Pati to lang kinaram ka mau pare. Ay, sayang mo. Ay, tangay namsugak. Ay, tumakdira kung taagawin akon. Ay, ininayad na pare. Saan mo abiglahan ti tumakder? Ay, di nakalalayan. Takabailak ti tumakder nga agmay-may sa paray. Anay ko. Apay, anaganday ka. Anay ko. Anet na sakit. Anay manay. Ayun ay. Nagsakitan na ito tumang ko pare. Apay, anasakit. Ay, sama makapagnan nga agawid. Ay, nagsakit na talaga. Ay, sus. Outside. Ay, simron sa tirayo, ma'am. Anay. Habay nga. Sikak umate ang sakit iti sakan na. Tatadumitikinan mo ako ko diti baka pare. Ay, agure ka. Awan mo marik na. Di urag lagto-lagto akin at taray-tarayak mo kayat mao. Ayos! Kumput ka iti abagak ta si dagtan iti balayaw. Ay, unay kayo diti sakit na tumang ko na yan. Nagsida ka siguro iti bawal? Isu akas ta? Tuyan! Lukata mo na tiri daw. Saan ka ka din nga agumungad pare? Siya kong tiyagtuktaw. Tuyan! Ha? Ay, sos ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, unay ka mo dun na magang pailang, Mike. Saan makapagnan ni pare badong? Iso nga intulot ko na? Pirmi nga min kano ti sakit ti saka na. Nahiyan na ko aya. Na yun na nagsakit na ito ya saka na ya.
Apay ngay asikamot ten tinagsakit isa ka na ba daw? Ay, hamwa. Pwede magib ka niya ngay. Amo nga raw, tisong ba niya? Naa. Kasano kanayon mo ngamin adakas ti plan-planwom kin ni Kapitan. Anya nga ita, nagbalatakan ka dagiti dakas apang panunuto. Ay, nahayag sa mo dyan maingato dagiti sakak to yan. Naa, Aba, limtag damag. awan na talaga. Diyak kabailan apir dyan, tinagan ni kumpare ka inting tuya. Ay nanag ko na ngamin kan kaapir jam. Isula nga, hindi pag-iistoryanan. Kay nasaya at gayam ti panunot kan arabid na. Anay ko yan. Saan akas kan ka? Apuro dakas Ah. ki adda di ta panuno mo. Yeah. Ay, tatabadong. Ano sama ti aganay? Tadakas mo ngamin ti pinanunot mo kin ni Kapitan. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Fergie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay! Badong! Ayan, maun! Dak dito yung kusina. Sardinas lang, di mapanmugatangay. May sa oras ka, di tatersina ni Marikuanan. Kasano mga may nagmayat ti istoryan, may nagraragsak kami nga agi-istorya. Amaw, no asina, ti pag-iistoryan. San pay? Ipaga mo na. Mabisina kong kay. Ilutong pa'y dahil sardinas. Ni Kapitan, ti pag-iistoryan, may. Ha? Tapay kung mapag-iistoryahan nyo dahil tataw. Kuno iso ka no ti kasisikatan na Kapitan. Tapay ko ma. Istorya tupo-tupo maninday ta na. Na, apay nga gungot ka. Saan ka kadian naragsak asikat ti Kapitan tayaw? Agluto ka kay Dain. Saan ka nga gistorya? May papan iti day tataw. Sikat na talaga ni Uncle ko ngayon tayong kagawat ko anang. Talagamot nga, Meng. Nagdinamagan tinagan na dito entero a Pilipinas. Nagpipintas mo't nga min dagiti proyekto na diti barangay tayaw. Talaga, mate. Ne, tataba daw. Si kamot gayam dito nakatugaw di talikuda. Italang nga nadlaw mo ya. Itayak pa yan nakatugaw dito ya. Anya kay timak ko na mitis istoryaan mi may papan kini Uncle Inteng. Ay, nyakay ko matimak ko na. Amin nakabaranggayan tayo. Maragsakan da. Tasikat ni Uncle ko a Kapitan. Ado nga ro ti agbilib iti kinalaing ni Kapitan ang mangidaulo. Ay, awan lang. Tibibili ba kiti dayta, Kapitan? Naa, kumparing kastapay ti ibagam. Amin at taaw. Nagbilib kini Uncle kaw. Sika lang ti saan. Mas dawak man kanikaba daw. Agyaman kami kada kayo kukumaray. Taag na nayon lata ti suportayo kan ni Inteng kas Kapitan tayo. Apay kit den asaan mi asuportaran mare kat naglaeng a Kapitan. Sa anak abilib idikon kuana, ngem ita, bilib akaw. Wen nga rod marituyan. May sakamat idikat amang kontra kan ni Kapitan. Ay inlista na gayam tinagan mikin ni Badungkaw kadag iti maikan iti ayuda. Ay wen gayam anya. Da kayon to pa iti kanayon a first iti listaan. Wen, imbis ko maada kayo ti kaudyan. Da kayo mati kaunaan. Iso amay sa akmet kadag iti mang supsuportalatakin ni Kapitan. Uray anya pa iti mapaspasama.
Apay akasla sa balimot ni Kabadong. Nay, apay anak ko nam asabale, marikwanag. Nangag ko ako na asaan abilib ka ni Kapitan. Kung kuna na laang mo dayta, amaray, angam kinapudno na, permay ti panagbilib na kin ni Kapitan. Matlagayam. Ay, basta siya, agnanayon lata ti suportak ka ni Kapitan. Saanan nga agbaliw dayta? Saan ka man amapan makis istorya di tatersina ni Marikwanang no dayjay tumula nga intay ti pagtutungtungan niya. Ha? Ay naba daw, isumanon ti pinagtutungtungan ming agkukumaray. Amaw no apay. Ay saan ang interesado ang mga maw? Apay nga'y, Una, tawan bibilibak iti dayta, Kapitan. apay nga awan, kat amin kamay, bilib kami kunkwana, si kalaang tisaan. Dadaulik to, tinadan na. Anya, ay naba daw, awan lakdi ka pampanunutan. Waraw, ayun na niyang kalmaw. Yan di tabalay da. Apay aya. Hayabang man. Kit no dabas-basain na. Ordinansa ti barangay. Basta yung kayaban. Ibaga, masyak ti mga ayab king kuana. Nungay di na kaya ti umay. Ibaga, mga ginom kamay. Takitag man, no saan nga umayadagaw. Ang kalintang. Ay, saan mo adisturbuan ni uncle mo? Tanay, madamang agbasbasa. Nga raw. Saan na akayat ang madisturbo no kasta nga agbasbasa? Ibaga kumakan-kuana nga ginumda ka no kinitata ba daong. Ay, apay, kwaraw. Ay, anya kay Ibagam. Ay, ituloy mo kit dito agbasa, inteng. Ha? Ingkan, kwarog. Ingka agpasadan. Busy ni uncle mo. Ay, umayak, kwaraw. Kunak man wag basbasa ka. Ay, nauma akon. Ha? Ay, nakman kasarita ni Pare Badam. Hey, mailiwakan ko na kay. Ay, nangagmula nga ginom kayo, timakdar ka mo tinadagos. Kat, kasanunday tabas basa, Ay, ituloy ko ito madamdama. na, Ay, nalalaing nga agbasa no makasyatak. Kunak man, no saan mo na kaya't nga ginom ta, pare? Ay, nagkunamit adyak kaya ti aginom Pare. Ay, kayat ko basta si Kati agawis. Ay, wala. Inuag kumpare ta. Ay, amok na saya at kakumpare kat. Hindi pa'y pare. Sana ka nagbalbalew. Ay, nga ti arak. Ay, ada dito yung bulsa ka, pare. Ay, sus! Ay, nalaing ka. Narigatay, nung makita ni Tuyang ka, pare. Apay, pare, pudnaw, asi kakanuti kasisikatan na Kapitan. Ay, naghunakan ka. Siyakti kasi sikatan. Isumad, tibagbagada. Oo siguro Nay, naibos magaya mo day ta karga ti basom nga harak, pare. Dapay. Ay, mabit lang, pare, Taan nayuna ka. Ay, sige. Gusto na. Nabarte ka kun. Saan ka pa nabartag, pare? Mala, inumom day tan. Kasla, nalasing ako. Agtay-tayak ti panagkita. Saan ka pa nabartag? Danag mo na ya. Kahit nung mabartag ka, siyak, ti makamuking ka, pare. Sa bagay. Di nakbaybayan. Kumpare ba da? Nabartag ka manon ba daw? Anya, manon nga. Itak lang ang naginom No daman nabartag, awan sa balay, no saan ani kumpare ngintay. Binartik mo ni Kapitan. Kunak matunjing ka, apirjag, tinagan na. Ay nabadong, nukaano pa'y mat asimmikat. Tanasaya at dagiti aramid na. Pirjam kidain. Pinanawak ang may maysa ni parenting ijay nga gininom. Numais buwan na ti sapin na, katawaan taon dagiti tattaw. Nagloko kan. Dayta, ti sikat a Kapitan. Artag, kunanton dagiti tattaw. Bumilib dan topay nga ta. Birbiro kak ni Uncle Kao, kagawad. Nay, napanan na ngayon. Inawis ni tata ba dong nga ginumda? Aging gayt na, saan pa'y mo ta nagawad? Kano nakitak mat alimabas ni Kabadong dito tirsinak. Itay pa yan nagawid
Inyaw-awan nan samatan ni Uncle Kao. Nay, ay sos kwarog. Umasidig dito tersinak dagiti maton nga istambay. Isus. Umay dan samatan agkikay. Ay, wen. Agawid na ka. Nakabutbutang tilangada. Ay, mabanam ha. Ay, kwa, sir. Mangrika pa kon. Narigatan. Mangtid ka man ti kwartam. Ha? Ada piso dito yung bulsak. Piso? An wag deta piso. Anayam ali magasot no di mo kaya ti mablakayan. Ay, kagawat ko ng pautangan nak mampaitili magasot mo dita. Bayadak daw. sakti pa kutagam kwarog. Angkay. Abay, at kwartam, sika lakay. Hoy. Naglastog kayo nga pasak-pasak dito barangay ko Mabanam. Ay, sos. Laban nga taday tuyay. Sapay na bartang ni Angkay. Ket, nagreklamo ka ha? Nagado kami. 5 kami. Abay, lumaban ka. Sakit din ti karkaritin niya. Ay sos. Naglaing ni Angkay Kao. Nagpig sa tidanog na. Sige, Angkay. Danog kami danan. Dapi mixan ni Angkay lumaban di tinabartag. Kasi la pelikula. Nagmayat abuyan ti panang danog na kadakwada. Kag, anya pa ingay ti si marunuan na pasamak maray. Inistoryak mat aminin adya kompleto ang napasamak marituyang. Ay. Kunak no adda pa'y tuloy na jay kunam adinanog-danog ni Kapitan dagiti maton amaskula daw. Kauwan. Awanan tuloy na? Inaperkat na jay maysa. Idikwan, lukat mo jay maysa. Kag, jay ngay maikatlo maray. Inan ano ni Kapitan? Ayunan niya. Anya nga minan tinaramid ni Kapitan Kankwana. Nalipata maun kat sikati nakakita ako nam. Jakon nasiputan ta nagpartakmat ngamin ni Kapitan Alimaban. Nakitaklangan at imaraydan ng imbadayaw. Kano ko na ni Badung ko anabartag kano ni Kapitan? Kawan. Ngam idinalpas na adinanog-danog dagiti kalaban. Naplatin adagos. Iso nga inyawiden ani ko arawg. Ay. Inak man istoryaan kin ni Badung Kao day ka napasamak. Anya, ay saysayatan man tag-istorya to yan. Kasano ko mga ibaga madinanog-danog ni parintay dagiti maton na lalaki. Kat pirmi na barbartay. Kano'y sumutin istorya ni Marikwanang, di mo kidi aklunan. Alimain ni Kapitan Alimaban, idinabartal. Kaya no dandanin to, pa'y sana makatakdar, idi pinanawak. Talaga binartag kaw, iti kastaunay. Saan ka nagbaligay anang perdi tinagan ni Kapitan, Badong? Taad-adaki di atimurag. Ay, kasano ngayon? Ay, katadada na si Mikat Pagtutungtungan daan na turod alumaban ka dagiti kriminal, uray na bartal. Siya ka mismo tinakakita iti kinasiglat ni Uncle ko alumaban, tataba daw. Naglay nga talaga ni Uncle ko alumaban. Unayin. Amaw ka na lang ni Uncle Mau. Iti dinanog na jay may sama taon. Amo ka, di napasamak, warab. Inistoryan kanyak, inanamatuyan. Ay, sabali na di istorya ka. Ay, sumo lang ay saw. Pasikat mo pa ilang may Uncle Mau. Naglayang gaya malumaban. Kasla jay drinking master. Malaing kagigaya banay. Bagam, ngagpulutan kami, iti kukod ti baka. Nakaparayoma dahi ta. Ang mga nusumruman ng tirayoma na. Kakaya banay. Una, nusuti ko na. Saan kan arumwar inteng? Na. Asikaswam kit di dayta pa naglampaso. Ay, kwa. Busy ka mo't gaya, manggay. Ay, ibagam ka ni tatap abadong tarumwara kon. Ay, naangaran jay ko kontin, wang. Baka na jay. Naangaran Ay, inayadag tarumwar dito'y balay. Tatlo sana madlaw niyan, time. Ay, suskukod ko naman. Ay, kukod at talaga di pasangong kanya, pare. Puno ako kunday ta pare. Sana plastic. Ay, uwan ka ra. Ay, mabalin arogya kung tiyag pulutan. Ay, kito na.
Para mo talaga king kadayta paray. Ay, mayat ka. Ay, labnak ka talaga niya, paray. Maipot na dayta ko ka. Sigurado ang nagsakit si Tumeng na. Kinsa ka na. Marigatan to na magnaiti manungal daw. Kung guna. Nyati marig ng paray. Mayat mo. Kasi ka Tumeng nga may. Mabayad ka nga agpulutan iti kuko. Di inibos ko. Pati ito lang, kinaram ka mau paray. Ay, sayang mo. Ay, tangay napsuga. Ay, tumakdira kung taagawin ako. Ay, ininaya na paray. Eh. Saan mo biglahan di tumakter? Ay, di nakalalayan. Nakabailak ni tumakdir nga may sa paray. Anay ko, anay. Apay, anaganday ka. Anay ko. Anak na sakit. Anay manay. Iudi ay. Nagsakitan na ito Tumeng ko paray. Ay, apay, anak sakit. Ay, sama makapagnan nga agawid. Ay. Ay, nagsakit na talaga. Ay, sus. Outside. Ay, simron sa tirayo, ma'am. Anay. Habay ngay. Sika kumate ang sakit iti sakan na. Tadadumitikinan mo ako ko diti baka paray. Ay, agure ka. Awan mo marik na. Eh, di uri aglagto-lagto akin at taray-tarayak no kayat mao. Ayos! Eh, kumput ka iti abagak ta si dagtan iti balayaw. Ay, unay kiniti sakit na Tumeng ko na ya. Nagsida ka siguro iti bawal? Isu akas ta? Tuyan! Ay, Lukata mo na tiri daw. Saan ka kading agumungot pa rin? Siya kung tagtukta. Tuyan! Ha? Ay, sos ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, unay ka matandamagang pailang, Mike. Saan makapagnan ni pari badong? Iso nga intulot ko na. Ah, Pirmi nga min kano ti sakit ti saka na. Nahiyanay ko, aya. Unay na nagsakit na ito ya sakan na ya. apay ngay asikamot tenti nagsakit isa ka na ba daw? Ay, buwa. Pwede magam kanya ngay. Amo nga raw, tisong ba na? Naa. Kasano kanayon mo ngamin adakas ti plan-planwom kin ni Kapitan. Anya nga ita, nagbalatakan ka dagiti dakas apang panunuto. Ay, najak sa mo tit may gato dagiti sakak to yan. Naa, Aba, limtag damag. awan na talaga. Jak ka pa ilan na pirgan, tinagan ni kumpare ng to yan. Ay na, nagkuna ngamin kan kaapir jam. Isulangay, di pag-iistoryanay. Kay, nasaya at gayam ti panunot kan arabid na. Anay ko yan. Saan akas kan ka? Apuro dakas, si adda di ta panuno mo. Yeah. Ay, tatabadong. Ano sama ti aganay? Tadakas mo ngamin ti pinanunot mo kin ni Kapitan. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman ko iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya di warwaragawag yu atanod, kuwarab? Di ipapayap ni Uncle nga emergency meeting. Apay, masapol nga emergency. Kat isumati ko na. Dula amin dito nga emergency. Mapan kayo kit di makimiting. Panunutag pa, no kaya't ko timapan. Ibaon mo na ni nanatuyang no saan ka makapan. Kaya't naya mo ti makimiting da jay. Kayat na. Nang runan, waddan to iti ni nanakwanang kanantibanang. Makapasadot mo ti mapan makimiting. Awan mo lang ti pagbalbaliwan na dahito barangay tayaw. Wun maray,
Mapantayo maki-emergency meeting. Ay, sige, nasken ang mapantayo. Ay, madamag kumanla ang maray. Apay ayang nga main nga agpapaayab ni Kapitan iti emergency meeting. Ne, jak met nadamagan. Adda nga ta merienda. Adda, tagluto na kano iti pansit, kan adda met Diyos. Ay, talaga nga roda mapanak. Mabalin nga tatagisupang. Ay, kat, uray saan ang mabalin, agisupot kalatamat. Sa bagay makiti. Agmamaritis tayo ijay kada marikuana. Day tapay ti may sa arason, no apay akayat ko ti mapan makimitay maray. Ay, anya ngay gayam ti pagchichismisan tayo ijay. Ay, adun to, maray. Saan tayon to maibusan iti imarites? Sigay, masapa tayon tungarod amapan maray. Nagkapuam na natuyang. Si kamot ti masabat ka. Di taman balay da maribanang. Nagsarita kami, tamapan kaming tuman makimiting di ta plaza. Nagsarita kaya? Katun nakaplano kamay. Aya, udi ayaws. Da kami aming nagkukumaray. Una, tatalo kayo amapan. Ag-istorya kami to ijay nagkukumaray. Basta pagsayatan lakit di ati pag-iistoryahan niya. Wang kaday, kun adda ka no merienda apansay. Puno aya. Wal, addan aglutluto iti pansay. Badaw, intayon to makimiting ije barangay hall. Pakpakawan. Apay pakpakawan, kaya't mo asawon saan ka mapan. Apay ko mamapanak ngay. Adda ka no merienda apansay. Day talang kitirasunay na mapanak. Pansit lang. Adda pa'y ka no juice. Day talang. No kasta, saan ka mapan? Ay, aguri ka. Panunutit pa'y. Ay so, sayang mo, no saan ka mapan? Sayang jay pansay. Enteng, adun to ti makimiting iti impaayab mo nga emergency meeting. Rumbeng lang nga daw. Naisaganam ka din dagiti ibagam inton meeting. Una, nakasaganan. Insurat mo? Pailan, nakasurat dito yung panunot ko. Danag mo. Kababain mo't dagiti kabarangayan tayo no saan ka nakasagana. Always ready. Sakpay kikunap. Apay ngay? Pakit kita anak iti kasta. Ayan nantay pustisom. Apay, awan? Na, bungal ka matay. Aywan. Kunak no nakasuot. Ay, kasanungay. Sumango ka kadagiti tao akas tati itsuram. Apay ajak nadlaw ngay. Nangipanam aya iti pustisom. Sus! Nagipanak nga tangag pesaw. Ay, lagi pa no sa dino tinangidiswap. Lagi pag ngaron. Amin mo't lakit din kat makabawam. Pati ti pustisom, di mon ammo tinangikabilam. May to amin nakabaranggayan tayo iti impayab mo nga emergency meeting ang kay. Rumbeng lang. Apay akastamot ti panagsaom. Talipatag ngaron din ang idiswak iti pustiso. Sapay dandanin ti emergency meeting. Susungaron. Ipapabiro ko ko di atim. Katawaan na kantumanan ani kumpari mabadaw. Uwan ngaron. Dayjay pa'y may. Naglaing ako man tiyaw. Ala, lagi pa no nang idiswam iti pustisaw. Ay, awan. Jak mabirukan jay pustisom. Ay, sus. Apa nga? Awan nga rod. Sa dino nga min ay atin ang ikabkabilam. Jak ambok. Binirok ko amin apaladpad. Kas kada kabinet ang awan mait. Sus. Kasaron. Lagi pa ngamin ano nang ikabilam. Parigaten nakpailaang met amang birok iti day taapustisom. Salbag ka. Anyati ko na maray. Mapukpukaw di pustiso ni Kapitan. No kasta,
mahal ni Kapitan. Ket, apay nga ro da kinatawaam. Pampanunutag laeng no anya tilangana no awan pustiso na. Kalbo lang nga rodal, basit alakay, kendakkel ti tiyan na. No awan pa'y pustiso na. O dinagalasan na. Mangrugi ka manin nga aguyaw, ako nakon. Sapay inton bigatan, Jamie Time. Iso nga rod nga oray ni Maribanang, ket madandanaga na pirmay. Saan namot akayat ang maibabay ni Kapitan iti sangwanan dagiti tattao. Ay, saan tayo pa'y ang nagmimiting? Ngam adan imaritis tayo maray. Ket, anya kumaday ta? Siyempre, ningay Kapitan na bungala. Naa. Hay. Saan ka man apo manag na iti sangwanak, inteng? Mariribukan na ka. Na, maulaw akon kan ka. Itong bigatan si meeting. Kasanon. Bungalak pa lang. Basol mo ah. Silang tumat ngamin pangidiswam iti pustisom. Lamidak pa iti kapapanunod ko. Ayan ti jacket ko. Damagang pa'y lakanyak. Ay siyak ayati agus usar. Ha! Tagko sila. Dayjay ni nakasabit ijay dideng. Ingkaalaan. Ewan. Sus, nuulag na ito. Kinagat na ka. Ay unay kan intay. Amin matlangan nga gama malipatam no sa dino tinangidiswam. Ay sus! Nabiro ka kon. Nabiro ka mon jay. Dito oh. Na. Ha? Ay sus. Nabiro kam day tapos tisom. Ewan. Ang tagayam itipon sa ti jacket. Na. Malagip ko nga inikat ko gayam idinapanak na kipunsun. Kabaw ka atalaga. Ti kasayaatan, italem di tasiket mo. Tapno saanen ang mapukaw. Masaya at bait, no saan na mabirukan ni parintan yung pustiso na. Nabirukan na kanoon. Anya, nagkunaking ka? Ni Maribanang, iso at tuloy, jay meeting inton bigat. Aya, Saan ka nga umay? ay saan? Nambarak kumangay. Sayang di pansit kun juice. Para pansit lang? Ay sos, umay kan. Tama nga no aglista damanan itinagan dagiti maikan iti ayuda. Ay, una niya. Una, sayang mo jay ayuda. Way, numayak. Naskin na dyan, naganta ti umuna igilistan. Paray! Ay, apay paray. Nay, kada mga paiso dyan pustiso man. Ay, matuloy yung team meeting inton bigat. So nga, umay ka. Ay, paray, adaman lang damagat. Anya data. Puno ka day, dyan damag ko nga agilista kayo man hindi tinagan, dagiti may kaniti ayuda. Ay, kit maamuan data inton bigat Ay, umaya mamang makimiting paray. Data mo ilaktik paggalis ko. Apay, saan ang mabalin asan ang mailista tinagan mi kanituyang kuya paray. Ay, may lista kayo nga rod no awan kay Mike. Saan na mabalin May kami nga rod paray. Sa pain may, ti umay. Apay nga inikat mo manan jay pustisom. Mangad nga rod Ay malipatam tumanen ti pangikabilam. saan ko ang malipatan? Nangikabilam aya. Dito na Ha? Apay adita nga intalem. Saan na mapukaw dito itignan Na. Kaslapi naka-edit dito yun. Inta na to yan. Aguray ka mo ta. Agin inlawak pa'y laeng. Maladaw ta ni jay meeting. Nagsapa pa'y laeng. Saan pa'y alimbabas ni Kapitan? Naskin nga umuna ta. Tapno dyan naganta ti umuna ang mailista. Day tala mailista mo ti pagalistuam. Ay, katuwi na. Sayang mo, di ayuda. Ala, umaykan. Payampay lang na kita inawan dita. Nagsapa kayo nga imay ka ni Kapitan. Ay when amare, tanarigat met no isupay a Kapitan ti maladaw. Napanadagos kinita dagiti aglutluto iti pansit. Ay, ayan nga ni Marituyang. Kan kastamutan ni Pari Badong. Kunadamot ang masapad ay nga mawanda pa'y mat. Ne, isudamutan dagita magmagna. Kita man laang anya. Adayo pa'y laang ni Marituyang ngam agpay-payapayan. Ay, win nga rod
Agkit kita no anya ti ichismis na. Wen ni Marito yang paimet ti kunam. Nay, rugyan san ni Inteng ti mang-meeting. Mala, agdenggag tayo no anya ti pa-meeting na. Agsao ka na, tanay. Mabising ka rin. Oy, Badong, unay ka mo tin. Kapay ngagpukaw ka ngay. Mabisin ta nga ruday. Anya pa ay uray na day ta kapitan. Ay kat aguray kamot atanay. Kaslad da birbirukan na. Ay unyag pa iso ah. At nga ta napukaw naman ay. Ang mga mano di postiso na. Na, kano nakatalimot ijay tengod na di postiso na. Malipatan na pailang ma. Ay, naibangal daw tayo amin kabaranggayan. Sige, mang-meeting ka kiting. Talaga amang rugin ti meeting. Gemsak by data. Kaya't ko nga iwaragawag no nakita yung man di chinilas ko. Isubliyaw. Pupukpuk ka ti chinilas ni Kapitan. Chinilas ni Kapitan. Mapukpukaw di chinilas mo, paray. Ay, huwag nga raw. Nakitam. Ay, unay ka mo, teng. Kino nakasuot king kaday ta chinilas mo. Ay, kunak no na po ka. Unay ka mo, kapitan. Agyaman nakpari kunak no na po ka ti chinilas ko. Malah, mang-meeting ka nga ruday. Sige, mangrugit tayo. Ay, unay matday si apansitan. Apay, Maray. Kawan mo karnina. Ada karnina, kiwaram ngamin Itayak pa akiwar maray. Ang mga no adala iti unang. Na, anya mo da ito ipampameriendan ni Kapitan. Awan ramraman na pansay. Unay kan, di mo pigsaan. Mangagdag iti sa balay. Nasayat kiti, ano mangagda? Na, nagmayat matipan lang ang dagiti daduma. Si kansalaang matimaday. Kaya gawitan to yan. Na, apay, nalpasan ay at himitay. Sanda mo lang nga gilistan ni tinagan dagiti may kaniti ayuda. Ay katurayan ta. Wanay, mamati ka mga gilistada itinagan. Isumati bagpagada. Lukon na tayo lang ni Kapitan. Ay unay kamutin, naglaka ka maumuma. Wala nga rin ramraman nandiyan pameriendada pansay. Saan na pa nga gilista iti may kaniti ayuda. Ay sus, agtugaw tayo kanupay. Sanay, agawitan. Ilang makaanos nga gururat. Ayan nan ngay datuyang ken pare badog. Ay, nagawid damutin Sapay pa nagpapalistan itinagandag iti maikan iti ayuda. Ay, kat sayang no saan mailista tinaganda. Ay, sayang. Di dan tumot inuray. At tangamindag iti napapatag ngayon waragawag ni Angkal. Apay nga asaan nyo nga inlipas ti meeting. Kat kalpasan ti meeting. Nagilistadan kadag iti makaawat iti ayuda. Ay, saan na nailista tinagan may kunituyang ka? Kay, nagawid kayo umat nga minadagaws. Sapay kagudwa akaban abagas ti mawat dagiti nailista. Anya, ay isa na mabali na. Agreklamo Naskay na may lista tinagan may. Inton maminsan nga main. Lipasan nyo ti meeting. Sana day tamapanla aguyaw ti aramidan nyaw. Ay na, tatabadong. Nagkunang amin, adi mo pinalpas ti meeting. Anya nga ita? Sa ita, agreklamo ka.